Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga igsuon sa pagtuong Islam, ato ang ipadayon ang ato ang programa ug ania na kita karon sa ikaupat nga hadith. Nga kani nga hadith hinaot nga makakuha ta og daghan nga kaayuhan ug makatabang sa ato isip usa ka magtotoo, isip usa ka Muslim nga nagasunod, nagatuman, nagapailawom sa balaod ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kahimut-an siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nga siya miingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Mutafakun alayhi. Sa duol nga pagkahubad sa gisulti ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga adunay tulo katimailhan ang usa ka hipokrito. Ang una nga giingon ni propeta Muhammad nga timailhan sa usa ka hipokrito, idha haddatha kadhab. Kung siya manulti, mamakak siya. But pasabot, magsulti siya, pero ang nigawas sa iyahang mga baba, sa iyahang mga dila, puro bot-bot, puro bakak. Mutoy una nga timailhan. Ang ikaduha, wa idha wa'ada al-akhlaf. Kung siya manaad, kung siya musaad, iyaha kining paga dili tumanon. So, but pasabot, dili niya tumanon ang iyahang mga saad. Subhanallah. Ang ikatulo, mingon ang propeta, wa idha tumina khan. Kung siya, muna ang ikatulo, nga timailhan sa usa ka hipokrito, kung siya saligan, kung imuha siyang saligan, iyaha kang traidoron. Iyaha kang traidoron bisan pa unsa mo ka suod. Para nimo suod nimo siya, pero para sa iyaha ang salig nga imuhang gihatag didto kaniya sa pagkatinuod, iyaha kang traidoron. Kanuman tungod kay usa siya ka hipokrito. Nagpakaaron ingnon nga usa siya ka magtotoo, usa siya ka Muslim, pero ang iyahang binuhatan nasulod niining tulo ka mga timailhan sa usa ka hipokrito. Una, kung siya manulti, mamakak. Ikaduha, kung musaad siya, dili niya tumanon. Ikatulo, kung saligan siya, iyahang ginatawag nga iyaha kang traidoron. So, sa pagkatinuod mga igsuon sa pagtuong Islam, mao kana ang wala gayud ganahi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa maong batasan. Waqad akhbarana Allah Ta'ala ala halihim fi akhirah. Ug gipahibalutan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung unsa ang ilahang padulngan o asa sila magpuyo sa pikas kinabuhi. Miingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala diri sa balaang Quran, miingon ang Allah, innal munafiqina fid darqil asfali minan nar. Allahu Akbar. Miingon ang Allah sa pagkatinuod kadtong mga hipokrito, kadtong mga nagpakaaron ingnon,
sila kadtong naa sa kinailawman sa kalayo sa impyerno. Sila kadtong naa sa kinalawman sa impyerno. Allahu Akbar. Mingon pagyud ang Allah, walan tajida lahum nasiran. Ug wala gayud sila'y makit-an nga mutabang sa ilaha. Motoy padulngan umaunay puy-anan sa mga hipokrito. Asa sila mupuyo? Adto sa kinailabman sa impyerno. Ug walay makatabang sa ilaha bisan kinsa. Ug sa kani nga hadith mga higala igsuon, gibanggit kani ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga hinaot nga kani nga hadith makakuha ta og kahibalo niini og ato ang malikayan kini nga mga timailhan sa usa ka hipokrito. Og ang usa ka magtotoo mga higala igsuon, kung siya manulti, takallamu bisidq walam yakdhib. Kung ang usa ka magtotoo, usa ka mu'min, kung siya manulti, dapat manulti siya nga adunay kamatuoran. Musulti siya nga gawas sa bakak, gawas sa pamutbot, mao kanay angayan nga ato ang pagabuhaton isip usa ka magtotoo. Kung ang usa ka mu'min, kung manaad siya, dapat iyahang tumanon. Ug ang usa ka mu'min, kung saligan siya, dili niya traidoron ang iyahang igsuon. Kay usa ka mu'min man ta, sugi kinahanglan nga dili nato traidoron kung unsa man ang gisalig sa atoa. So mga higala igsuon, hinaot pa unta nga ilayo ta ni Allah subhanahu wa ta'ala niining ginatawag nga pagkahipokrito. A'udhu billah min dhalik. Hinaot nga pasayloon ta ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ato ang mga sala, sa ato ang mga kasaypanan, sa atong mga kakuwangan, sa ibada kang Allah subhanahu wa ta'ala, ug ato ang paningkamutan mga igsuon sa pagtuong Islam nga ato kining likayan ang tulo ka mga kinaiya sa usa ka hipokrito. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولأحبابنا ولجميع المسلمين وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.